We will be starting with nature. So mathematics in nature. So in your mathematics in the modern world class, the core idea on the topic on mathematics in nature is that mathematics is a useful way to think about nature and our world, wherein the nature and mathematics are connected. I think you have seen already these pictures sa inyong libro siguro nga Mathematics in the Modern World. I think this is called Nautilus or something like that. Maybe later we will talk about this. This is related to some concepts in mathematics like the golden ratio and also the Fibonacci sequence. No? So based on the video that we had, we will be talking about Fibonacci sequence, the golden ratio, as well as some patterns like fractal geometry, symmetry, and the spirals. So we know that Mount Apu is the perfect cone. So maybe you can look at mathematics in that manner, that the shape of the mountain is a cone. Or you can look into, in Australia, the sand dunes, no? There are parallel lines there. Or you can have the honeycomb. It's hexagonal in shape. Maybe in that note, maka-identify ka kung asimat there, no? Maybe on that aspect. But Benno Mandelbrot started really to question where is mathematics, no? Especially in terms of dimensions. According to him, clouds are not spheres. Ang shape daw sa clouds, dili man siya sphere, dili siya circular. Ang shape sa mountains kay dili man daw cones, dili tanan, or yan na. Ang coastline daw kay dili man siya circle. Ang bark kay dili man siya smooth, rough man siya. Kung imo hawilan dili man siya humok. Kuan man siya, naman siya yung mga kuan-kuan kanang makatunok siguro. Nor does lightning travel in a straight line. Dili daw straight, gabaliko daw si lightning. So ana siya. So muday nang na-came out ang word nga fractal because Mandelbrot is the father of fractals, no? Si Benno Mandelbrot. So fractals, accordingly, are natural objects like frost on branches of tree because they are self-similar. Meaning, kung tanawon nimo siya nga dako o tanawon nimo siya nga gamay in a microscopic lens, the same ang iyang figure. Ana, na siya self-similarity nga kanang feature. Siya. We will have a sample of that. Here, this is the Mandelbrot set. And then, if you look into this set, dako man ni siya. Pero kung i-dissect nimo siya nga gamay, the same na figure imo makitaan. This one, kani. Kung imo tan-awon 1 times, ingana ayang naong. 10 times, the same man, tawag ining naa sa iya ang kuan, sa iya ang kilid-kilid. The same man siya og naong aning dako nga area. Even you look at the 50 times, no? The same, no? Even in the 5,000 times, no? The same yung makitaan. That's the self-similar feature. No, fractals are self-similar. Pagamyo nimo or padakon in different scales, the same ang naong nga imong makitaan, no? And then we also have the concept of fractal dimensions. When you say dimension, ang one-dimensional kay kanang line, correct? Ang two-dimensional kay kanang papel, no? Kanang papel, kanang mga kuan, like the figures that we have, the square, the rectangle. Ang three-dimensional kanang naay volume, like naatay kanang mga rectangular prism, mga cube, kana siya. Pero naay mga butang nga dili mo sulod sa ana nga dimension. Like for example, kaning naa ni sa drawing, no? Kaning pinakauna. Ang iyang dimension kay 1.098, dili siya 1, dili siya line. It's more than a line. Padulong na siya pagka-plane, but kulang. And it's not smooth. Dili siya para sa aning line nga smooth. Nga kaning tanawag ganing edges aning mga 2-dimensional o 3-dimensional ba straight. Kani siya dili siya mga straight, hiwi siya, bro siya kulot, no? So dili tanan straight, nay uban ka kulot. Mura nga na iyang idea ba? So kung tanaw nimo ang dimension, kung 1-dimensional ka, murag line iyang naong. Kung 2-dimensional, karang naa siya area. Kung 3-dimensional na siya volume. Pero na yung mga butang like in nature nga dili makasulod ana nga category. Munang usahay
kanang makaingon ka nga dapat gyud nga imong i-acknowledge ang imong diversity, something like that. So munang naay fractal dimension kay fractal siya kay fraction, ratio, meaning dili siya whole, no? Dili siya 1, 2 or 3, dili siya integer or integral, but fractional siya. You can look into the Sierpinski triangle kung imong i-kuan compute ng iyang fractal dimension na siya formula, it's 1.584, meaning naa siya tunga-tunga sa one-dimensional o two-dimensional. Wag hapit na siya mahimong plane, no? Naa siya sa tunga-tunga. Or kung magtanaw ka sa kaning Menger sponge 2.73, wala siya na consider nga na-evolve nga no? Naa siya tunga-tunga sa 2 ug 3 dimensional. So murag na something kulang pa sa iya para mahimo siya fan. Or dili siya straight, basin hiwi-hiwi siya ba, no? Mura bitaw, example, na kay papel, gi-crumple nimo siya. Kasi dimension ana, be, mangutana ko, be. Kung na kay papel, gi-crumple nimo siya, asa siya nga dimension mabilong? Naa ba siya sa one-dimensional, two-dimensional, or three-dimensional? Sige, be. Asa si Kuan? Asa itong mga nakadaog, be? Miss Malig-on? Ato na itan mo. Charity, asa na ka na mabilong si Kuan? Sige, crumple nga paper. Asa nga dimension na siya? Hello, Cha. Sir, good morning, sir. Oo, asa ka siya mabilong? Kanang papel bito nga Kuan, ikumot? sir. Basin 3-dimensional, sir. Ma-consider na gid siya na 3 or wala pa siya nakaabot sa 3? Nasa sa 2 point something, no? Kay gikumot pa nimo siya. Tama, no? Kung example, gikumot nimo siya, dili siya moabot sa 3 kay kanang kuan man, dili man siya smooth, rough man siya, naman siya mga edges. So nasa sa 2 point something pa. Yan na siya mahimong 3 kung gihimo na nimo siya nga katong bitong gihimo nga katong murag cube. Nga katong nahimo na siya nga square nga pwede nimo butang-butangan, something like that. So kung gikumot pa nimo siya, napa siya sa 2 point something kay dili siya smooth ba kung hawiran nimo siya, napay mga kilid-kilid siya mga edges nga dili siya kanang smooth, rough siya. Na siya roughness, no? Kana. So ingana siya. So at least na may idea karon nga okay, kani day siya yang fractal dimension ani kinaabit between 2 and 3 kay dili man siya kanang solid bito kay nga solid, something like that. Sige. Okay, natay mga examples of fractals in nature. Naatay fern. Nganong fractal ni si fern? Kay tan-awon nimo siya sa dako pa nga area, no? Kay nakaslant man gid siya. Pero kung tanaw na siya ginagmay, no, ang iyang mga putol-putol, same man siya sa kanang dako. Correct? No? Kana. Kung tanaw ni kung imo ning putlon ang kada isa, same siya og naong aning dako, no? So magkuha ka gamay, i-compare nimo sa dako kung the same siya, ma-consider mo siya nga fractal. That's fractal geometry. Also sa atong lungs. Ang kaning sa atong lungs kay kani bitaw iya ang mga veins pa ni, arteries pa ni, basta kaning agianan sa kuan, sa hangin. Kanang mura siya kani bitong naa siya kaning yang mga agianan ba, the same siya kung kaning dako nga nay agianan kani siya, the same na siya kung tanaw nimo ang gagmay niya nga agianan. Nakaingani gyapon siya, no? Bronchial. Lahi ra gid ang mga kuan na ay science, bronchioles, no? Ang bronchi, no? Kani ingana lahi ra gyud. So, ana siya. Kani pong si tawag ganing nato ani, nakalimot ko siyang name. Broccoli, tama no, broccoli. Kani. Kuan man siya naka pine shape, pero kung putlong pula nimo ang kaning niyang mga gasang-gasang sa kuan, pine shape ba ya siya, no? So, fractal. No? Basin later mangita na mo asa ang fractal ani. Or kaning snowflakes, no? Lahi nga snowflakes. Kung magputol ka og isa ka part aning snowflake, kay makita nimo ang dako, no? So it's telling us nga kanang in whatever scale same imong makitaan, no? Naa siya dimension, so meaning kung fractal siya, kung ang iyang dimension kay dili siya whole number, fractional siya, at the same time kung tan-awon nimo ang ang whole ug iyang parts, dissimilar sila, no? There's self-similarity there. And then naputi kitawag nga Fibonacci sequence. Fibonacci sequence.
ang Fibonacci sequence, accordingly, kay kuan siya. It's a series. By the way, mas malibog po nung sir, Fibonacci series or sequence? Interchange ang paggamit sa iya kay based on definition. A Fibonacci sequence is a series, no? Murag kanang numbers nga nagkakuan. So a Fibonacci sequence is a series of numbers in which each number is the sum of the two that precede it. Starting from 0 and 1. So pwede na 0, pwede 1 lang siya magsulat. The sequence looks like 0, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. So, ang nag-una, i-add ni mo sa iyang kaugalingon or sa next para makuha ni mo ang next. Something like that. By the way, kaning atong thumb mark kay murag naa siya kuan Fibonacci related o golden ratio. Even kaning snail nga nagkuan. So, atong i-kuan a little ang Fibonacci. So, basin i-kuan sa exam, kinsa na si Fibonacci yung ngalan? Leonardo Fibonacci, no? Who gave the Fibonacci series and make use of rabbits. Rabbits yung gitanaw kay kanang rabbits kadali ra maginamudaghan, no? Basta mag-alaga kag rabbits, masyak na lang kay napuno nimong balay og rabbits. Kadali ra gid sila daghan pi sila manganak. No, dali ra kay manganak. Sana all. So kanang each rabbit pair produces every pair every month and taking 1 month first. Like kani, nag-start ka sa couple, no? And then ang katong couple nadungangan din og another pair nga anak, no? So na kay duha nahimong upat. So like isa ka pair, so nahimong duha ka pair. And kato na yung duha ka pair, nahimo na yung tulo kay nanganak pud tong iyang katong ginikanan, something ingana. So na siya ingani nga pattern. So ang gabuhaton lang is like kani si 1 plus 1 nahimo ding 2. So si 2 si 1 ug si 2 na pod i-plus 3 ang mosunod. Like si 2 si 3 plus 5 ang mosunod. Nga na iya ang manner pagtuan. Like mag-start kag 1, so wala may imong i-add. So copy ka 1. Next dayon 1 plus 1, so na kay next ka 2. And sige, atong isulat nga di ko gasulat, no? Sige. Asan na akong pen? Pointer pen. Lagi. For example, nag-start ka og 1. Nag-start ka 1. Dayon, isa raman ka, so di pagid ka madungangan. So, 1 paghihapon. Then, kana ding 1 plus 1, i-plus na nimo, mahimo mo ng 2. So, nana kay 1, 1, 2 din ang next. Dayon, 2 man na, gikan man ka sa 1. So, what is 1 plus 2? Mahimo na din siya nga 3. Kani, gikan dire. Gikan na ng 1 plus 2, mahimo na ng 3. Ang next sa bodeng nga number is, kani si 2 plus 3. Kana, mahimo din na siya nga 5. Next na po dayon, kana si 3 o si 5. Iyan. May muna siya ng 8. And so on. So, muna siyang gitawag na Fibonacci sequence. Or series po ng uban. No? Something. Si Fibonacci series or sequence, makita po siya sa nature. Labi na ning ang very common nga example, kanipitong sa petals or sa seeds sa sunflower. Kung imo daw siyang ikuan ang kada kuan bitaw niya like ako ning pangsulat-sulatan ha. Like kani hindi ko kasulat sa iya. Kani isa ra daw na siya ka seed dira. Pag abot din hinga area duhan na. Duha na siya. Pag abot dira natulo na siya. Pag abot na 5 na nga na ba gina-add niya ang kaning diri like 1 ni siya. Then ang next day niya nga circle duha na din na siya kabuok. Ang next tulo na nag-follow siya sa Fibonacci nga series. Unang na-consider siya. So ilang gitanaw ang mga different kuan. Kaning uban nabutang ni siya because later sa golden ratio makita nato nga naay elements sa Fibonacci sequence or series ni nga later. Kani sa sunflower kung mag-add ka like suod siya og 1, isa ka seed. Sunod po duha na po, sunod tulo sa and so on. Ganong ingana siya. Kani manggodo tanawan ni ang kani nga side. Kay kani bitaw si 21, this is a Fibonacci number. Kani siya. Kana si 13, kana si 5, kana si 8. Then kanang nakahimo bitaw siya og something like this one. Later i-discuss na siya, no? Kay kung tan-awon nimo si flower like
Kani ang area ani is 21 times 1, 21. Kani siya 13 times 13 and so on. Munang nabutang sa ana. So, no? Sir, ingana na ang mathematics karon, sir. Nga wala na to nag-solve, no? Muni, nga i-appreciate nato si math, nga dili lang siya purely nga solving din siya, no? Okay. So in connection with Fibonacci pattern, makita nito ang golden ratio. Si Mona Lisa, best daw siya nga painting kay naka-follow siya sa golden ratio. What's the golden ratio? So kanang ang gwapo o gwapa daw kay kanang na daw golden ratio ang naong, something like that nga na, no? So the golden ratio is that kuan siya, it's equal to 1.61803 or it's just 1 plus the square root of 5 divided by 2. If you're able to undergo history of mathematics, maybe ang math majors, no, naka-encounter ni sila sa golden ratio. So makita nimo ang golden ratio kay naka-follow siya ani, no? Munang nakahimo siya og mga ingani. So natay example dire like natay kaning flower, the number of petals consistently follows the golden ratio. Each petal is placed at 0.16034 degrees per turn, no? And then nasa'y pila ka petals, like 21 petals and then 34 petals, mga Fibonacci number man eh, kani siya. Diba kay 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. Kana si 21 o si 34 o Fibonacci number man. Muna mo consider siya kay pag-count siguro diri 21 ni nagsulod na pod 34 na pod kabuok, something ingan. Or dito sa petals baka din nga sign. Like kani siya 24, 21 daw ni kabuok. Ang next na pod niya nga side kay 34. No? So naka-follow daw siya sa Fibonacci, something ingan. Aside from that is ang kuan daw kaning sa pineapple, kani iyang mga ingani, like kaning first kay pag-ihap nimo 5, ang next na pod pag-ihap nimo 8. So naka-follow siya sa Fibonacci nga numbers. So maybe on that note, no? Pero daghan pa siguro, no? But at least kabalo lang ta nga nay mga ingana, no? Mamalo yung purpose. And then napod tay mga gitawag nga symmetry, no? Makita ba nato sa nature? Like for example, bilateral symmetry, no? Like ang tao, tungaon nimo ang tao, di ba symmetrical ta, tama? No? Kung tungaon nimo siya ang half, makuan man. So same with the butterfly, kaning zebra, and then the flower. Kung imo siya kaning tungaon dara, equal ang imong makuha, no? Kana. Same. Pero naputay gitawag nga radial symmetry, nga kaning yang mga ingani ang mga symmetrical kana siya, no? Yang radius, kumbaga. Like kaning ang mga petals ani, no? Kana. So that's radial symmetry. So insights, kung sa atong na-learn ani, mathematics din is nga na many patterns and occurrences nga nag-exist in nature. And then mathematics helps make sense of these patterns and occurrences. And then mathematics is a tool to quantify, organize, and control our world. And then mathematics is beyond counting, arithmetic, and formulas. It can be a source of aesthetics in patterns of nature and a rich language in itself, like science, governed by logic and reasoning. So based from this, we can consider mathematics as a pattern. We can consider mathematics as problem solving and so on. And then we have a lot, like mathematics is also a science, something yan, no? So maybe later, pa din nato ma-define kung saan na si math, no? Ana nga science.